pagpurong-purong kanimo sa Isus ko tungod sa pagkasaan mo sa krus sa dalan sa Kaloy ano kapaitan. Ginoo ang mga kalagatan sa purgatorio, labi na sa maya sa langit. Isus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaloy ano Ginoo ang mga kalagatan sa pagmaya sa langit. Isus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaloyan mo Ginoo ang mga kalagatan sa purgatorio, dada silang tanan sa pagmaya sa Isus langit. ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Kaloyan mo Ginoo ang mga kalagatan sa purgatorio, dada silang tanan sa pagmaya sa langit. Isus ko tungod sa imong nga naong Kaloyan mo Ginoo ang mga kalag sa purgatorio dada sa paglimaya sa langit. Isus ko sa mabangis paghampakan mo Kaloy Ginoo ang mga kalag sa purgatorio dada sa paglimaya sa langit. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa luton Kaloy Ginoo ang mga kalag napupuron niya kay musaka na musaka kumisa kay na misa karon sa ron sa Minterio alas 3 zaman mamindita po sa mga patay sa mga pansyon. So, musimba ko karon nung saka ko dito misa ko sa Minterio ang misa karon. So, ani Ako na mag-spinning. bye bye, see you next vlog ha. Ato